Okay, pabalik na ta sa Mandawi. Time check, it's already 11:50 AM. Hapit na alas 12 sa Udto. Grabe na kayo kainit, pero nindot ko nun kay para mutaas ang resistensya. Anyways, as long as na tubig kaya ra. Island jud huwag tag tubig para walay dehydration. Mingaw Mitsumi no? Was aw. Naman sila trabaho, naman lagi pa trabaho. Dili siguro no, basigi ko ano no. Oh, katong paglinog ba? Daghan na lagi na tao nagatang dire lagi. Naman to ganina, layo-layo ginoon siya. Mohunong sa kataglandong. Hunong sa tayo, nawagtang atong sa kauban si Adrian. Naraday si Adrian mga kamasa. Abi na mga aberiya ang iyang bike. Nilabang man sa pikasdan kay namili og kaang. Murag nadugay. Okay mga kamasa, Mabarik Bikers is about to leave Danau. Pasulod na mismo Compostela. Daghanag mga buak na botelya, cook man to gilabay. O gipusgay ba? Balik na ta diri sa Compostela. Gikan sa Danau. Sa unahan mangita tag nanindaw butong kay medyo uhaw. Para mabugnawa na tong dutunlan kay grabe na jud kayo kainit. Mga past 12 noon na. Lamias kainit ay. Okay mga kamasa. Sana ko si ganahan mo? Okay, paway sa ta. Ating nautunan ako bag ng bugaan ba. Stop over lang. Next plan ba. Mahalas mo tanong baligya rin nabuha. Mo gipanguyaban na dren wa. Unsa? Ano? Chicks dito. Ang tanong, Ako ang ganyan na. Sige Migam, balik lang yan ka dali. Mo ring nadugay kay dai. Ting pa to. Ano rin titing ay? ano mapakal? Dati, Ha kay makaadto naman o kuhan. Wala may, ato kuyog ko ha? Ay, baka nga ting nibalik, mo dito ting sirado, mo tindahan ninyo. Asa ba? Yung tindahan ninyo dito sa kuhan ba? Tatong inuman. Amo ba kung lagi ka ng dala lagi? Sa ito, min Jima, katong wala pa isikyo. Gamin Jima. Malit ni ko tanon, kada huibis. Medyo na-re-energize na ubalik kay nakainom na og buko juice. Pero layo-layo pa kay napamesa. Mo pay pagsud na mo sa liluan. Medyo init na jud siya. Pero okay lang kay muni exercise nga klaro. Bye mala. Sunod na pod. Naana ta hapit sa boundary sa Liloan ug Konsolasyon. So amping lang kita sa daan while nagbike kay daghang kay masakyanan. So kung pwede paraplane lang and at the same time dili magsige og change og lane. Ang tip, if magbiyahe mo inarong orasa, dapat if labad na ganin yung or uhawon ganin mo, ay jud og kalimot og inom og tubig kay usa na sa nakatabang nato para magbalik ang ato ang kusog. Okay mga kamasa, nanata sa Konsolasyon.
few kilometers na lang makaabot na ta sa ato ang hometown, which is Mandaue City. Nanganam na dyan kainit. We are now leaving Consolacion. Padulog na tas Mandaue. Taas nga Calvario. Padung dito Hagubiaw. So magpundo tag hangin. Samtang padulhog. Kay dito sa unahan mo to ilas nga Calvario, pabalik na. Pasaka sa ABS-CBN sa Hagubiaw, Mandaue City. Okay mga kamasa, pagsugod na nga to ang Calvario. Nakalagpas lagi sa Calvario. Okay mga kamasa, padong natadulhog, kanindot sa hangin. Sumuto dito last nga pinaka Calvario if mo biyahe ka og Danau ang Hagubiaw sa may ABS-CBN. So kani siya padong na po ni siya dulhog, and then all the way straight na ni or flat na ang dalan, level na siya. Kanindot sa hangin. Grabe kanindot sa hangin. Bisag init. Natas Mandaue, bintaha kay nilandong. Hopefully di mo init og balik. Nata sa Highway Magikay flyover. Apit na ito mabalik sa balay. Hopefully daghan-daghan yung mga calories ang atong na-burn karong adlaw. Okay, nanatas Barangay Magikay, Mandaue City. Okay, stop sa Tasalandong, water break. Woo! Tubig, tubig. Sa tas balay sa akong amigo, relax sa gadget pero before tayo uli sa balay. Okay, after sa amuang biyahe sa Danau, muna ni ang amuang usual nga routine. Fattening.